Ayusa kay nagkatapok man natong mga igagaw nga mga singgaw. O bano nato sila og asa ta makapanukob kay ganahan man sila og mga nature trip. Unya kuno kanang naay mga sapa-sapa. Ari ta diri sa Bitian Spring, ari ta diri maglungag, magluto og matukob nato. Simpleng mga tukbononon ragod, kanang affordable ra kayo sa bulsa ba. Dili na kailangan mga mahalon pa ang tukbononon. Ang pinakaimportante nagkatapok-tapok ta sa tong mga igagaw. Usa na maguni sa memories nato puhon nga dili na nato makalimtan ini katiguang. Wanay daghang pusundayag, lahos. Oh, ginapunta, sugdan na nato. Muhapit sa tadiri una sa merkado para mamalit ang bawnon nga atong matukob. Magpalit aning pansit canton, unya pagkahuman, magpalit po taning hotdog. Dayon pagkahuman, magpakilo na tadagli og sa manok. Apilan na lang po nato og tiil. Ato am ning birhan sa paghalang-halang. Ayos magugani siya agubag-ubon. Kinahuman na matag pamalit og matukob. Ari na punta sa mga materialisan. Mamalit tadiri klase-klase nga mga materialis para sa agol sa tong halang-halang. Paghuman natong palit og mga materialis. Ari na punta sa bugasan. Magpalit ta daan og bugas. Kay adto ta maglungag. Pagkahuman natong palit og bugas diha, automatic batsi na ta. Layo-layo bibi atag bihay unon. Distansya pa gyud atong adtuan. Nagsunod ra po ng mga singgawng da sa tong luyo. Kay ganahan man sila og nature trip. Mga adto ta sa Bitian. May dito kay grabe kahilom. Tingog ra gyud sa mga langgam imong badunggan. Diri abot na ta. Musoda ta ning iskinaha. Let's go! Anak na! I know the way to your front door. Run up the stairs to the 5th floor. Day after day I'm wanting more of you. Taking the sights and hear the sounds. Feeling my body leave the ground. Turn up the song and play it loud for you. Love is everywhere. Love is everywhere. Where you go, I'm there. Together, together. Hindi version guys. Hindi dito. Laong kayo. Naku, tabis ako. Laong bedre. Madana ni mo di panaugan. Ha? Madani mo di panaugan. Grabe, di pun matabas-tabas atong giagian. Gamayng ligas, paka, kisi-kisi juga sa ubos. Pero maginahinay ra gud ta, dili man nilumba. Maabot ra man gyapon ta sa tong padulungan. Bisag maginahinay ra o grabe. Naglisod gyud ta pagayo sa tong giagian. Porting danguga. Uwan-uwan man gud. Oh. Grabe. Adventure. Urusa. Ang usa ka singgawong pay nasunod sa tuwa. Asa nakaroon ng uban, dili gyud ka magpatak kag pakusog. Kay kuya gyud kayo sa highball. Palakaw na lang sa usa ka singgawong ihang sakay kay dili na gyud kuno mada. Grabe yung buhay buhay. Kami dyan, kapila nila buhay. Grabe kalingawa, kapoy man pero bawi rasad, magkakatawa man sa ta. Dili na gyud nato makalimtan hantud ta matiguang nga nagatapok ta sa tong mga igagaw. Bisag sa gamay ra nga panahon, daog na. Like a Valentine's at the King George V, Mardi Gras in New Orleans, shooting star on the moonlit beach, just you and me. And I can find myself down, laying my life down, promising your heart. You were sparkling like a diamond ring, made me feel like I could do anything if I could be the one to take you home. But when you're top down right up here, the look in your eye made it very. Diri medyo layo-layo pa kita sa tong adtuan. Nakalabang na tagbalig duha ka sapaan. Agibit-bit po na sa usa ka singgawong di atong kawa. Og timing sa kanina tong pagkalasuba, wala init ba, landong-landong, pero taligsik-taligsik pod lagi. Pero sige ra, padayon ra gyapon ta sa tong adtuan. We've come to that moment where our hearts need a conversation. We need to talk about where we go from here. 'Cause I can feel myself, I'm falling, are you falling with me? Alright, abot na ta diri. Gitakangan na sa usa ka singgawong nagpralongagan na to. Gimanihon na po na sa usa ka singgawong natong liog sa manok ug hiwa-hiwa para sa tong halang-halang. Isunod po ta niya tong tiil, panghuhaan ta ni og kuko. Pagkahuman og limpyo, takangan na sa tong kawa largo, butangan dayon og idibol. Kay maghalang-halang man ta. Isalon to ning una atong sili. Dayon pagkahuman, isunod na niya tong mga materialis ug lunod. Pangpisaon rin nato ng mga sili diha para makahangyod ba pagkahuman. Isunod na ta nig lunod atong parahalang-halangon.
kayo din ikahuman para mununot pag-ayo atong mga materialis ba. Okay daw, butangan natin ang oyster mix para pang palapot-lapot sa tong halang-halang ba. Birahan dayon sa pagtilok, dayon pikhan sa pagtimpla, butang ang pagpalasa nga bitsin. Okay daog, asos grabe ng pagkaayusa. Gamay na lang na ugkuwang para hauno na, pero ato sang i-check kuno atong kanon, pagluto na ba? Alright, luto na itong nilungag nga mais. Sakto kani pare sa itong halang-halang. Og diri naluto na yun itong halang-halang. Wa na daghang sundayag. Gihaon na nas do kabuk singgaw. Grabe pagkalamiya sa itong halang-halang. Ato usa ning hukaron. Atong ibalhin sa itong lawng nga plato. Kay magluto ta diri sa itong pansit canton. Kitabangan na po na sa mga singgawng nagpanit ang hotdog. Ato nang birhan sa pagsugba. Pagkahuman og panit, matik ato na nang birhan sa pagsugba. Mga simple ra guni atong tukbunonon god. Di na ta kailangan mo gasto pa og dako. Parisan po nato ning pansit canton. Aw goods na kayo. At least malingaw ta sa itong pagtapok-tapok. Daog na, dili na nato makalimtan hangtod sa hangtod. Pagkahuman natong tusla sa tubig init atong pansit canton. Butangan nata na siya ang mga materialis samtang nagtimpla pata sa tong pansit canton agi maniho pud sa ubang singgawng nagbuhat sa tong kananan aw diara bastaran na sa tong hukaran pagkahuman hukaron na tong kanon nga mais paksit kanang gyud pinakaayo sa ipare sa tong halang-halang ato rin ang buyukan nagsabaw sa tong halang-halang atong mais para modalhog ra sa baba inig lamoy ba pagkahuman hukaron na nato atong mga kaunuran ato na lang po na isabay naghukad atong pansit canton ipangbutang tanada sa kilid-kilid Na mga singaw. di pod matabas-tabas atong mga igagaw nga singgaw nagkaguliyang na gipanggusla na katukbono na ato na po na isunod og plaster atong hotdog ato po na dang ibutang sa kilid-kilid wala na plaster ya kay gipanguslan na pagayong mga singgaw di ara tong finished product simple ra kayo nga tukbonon pero makapaborot na nis pabawnan wala na pasundayag tukbon sa tanik kay grabe na pagkakusla hala habhab Oh, habab! Bumo to eh. Hello. Yo. Dep, bay ganan Dep. Gibunan. Natikan to babay. Hello na. Ako go. Dito ka puro init to. Bahay, paano kayo? Ang mga singkaw. Dahil mga singkaw ng tapo ko. Dahil panukod na rin. Awa naman. May lang suwa pa. May lang suwa pa. Tinta sa uban. Go guys. Kuhanin mo. Bawan ko si Clark. Saan lang nagluhod na gilas panin eh. Grabe panin oh. Ano nga kung panin kami. Diba? Kaso eh. Natuloy sa kwan. Jungle. Malayong bukid. Yeah. Bad. Ako pa niya. Bad yung tihoy lagi. Hiluan na. Ayak! Kung kayo pa niyong. Kakulog eh. Ako na. Kali may butang dito na timbul ba. Awan yung dali. Kana ba takbo? Maglangay ba ako? Laklak. Naala ko rin. Laklak hala. Dapat ng klima. May mo diyan, kanamo baso. Kuda. Klima. Kuya, kuya. Kami mo pa yung harap to. Oh yeah. Bro, kita video. Dami juga. Saka yung mga tubig. Oh, May baso dito. May baso. Ano? Baril ba? kada ro klaro tungab ba, tungab. Wala na tungab mo. Gi. Ah. Sa inyo ta. Ting. Shit
Nikma na buo. Ayaw, bigman mo kami. Dave, ilikatawad din. Ha? Panukob sa mga singgaw, nakakita man tagnindot nga spot, kusog kay magbulog ang tubig ba? Aw birahan din nato sa pagtuna. Wa nay daghang pasundayag mag-shoutout sa tong mga singgaw. Shoutout yang Olbab Escobar, kang J. Marie Hinon Bacalso, kang Oliver Capiones, kang Lorna Vicente Sumagang, kang Jerry Tindugan, kang Dom Del Steves, kang Ruth Maningo, kang Jan Stalo, kang Idna Masokol, kang Jocelyn Alcibar Jimilga, kang Ramsey Sinahon, kang Elilor Samante, kang Mark Lawrence Capote, kang Brendo Pairat Gabi, kang Ayin Tuling, ug sa akong igagaw nga si Dominic. Shoutout na ninyo mga singgaw, comment mo mga singgaw sa atong latest upload. At ta magkuwag first 15 comments sa atong shoutout. Diri lang ta ko to mga singgaw, i-share ko like ng video para sa daghang tang matukob.